bisag unsaon, bisag asa nato pangitaon, ug atong namatikdan ang atong kalibutan karon nga puno na sa kasalanan, puno na sa kadautan. Usa ang Biblia nagasulti nga kung kinsa kato nga gusto nga makasulod sa gingharian sa langit, mao lamang ang pagtuman sa kamubuton sa Amahan. Ikaw higala, imo na bang nakita ang atong panahon karon? Imo na bang nakita ug unsa na ang atong panahon karon? Busa na mugna kining atong tulumanon. Pag-utingkay sa kamatuoran. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug ang pag-utingkay sa kamatuoran mao ay makapahatag og giya ngadto sa katawhan aron sa pagsusi sa kamatuoran. Ang tibuok kamatuoran magapahayag ngadto sa kaluwasan. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug karon ania ang atong tigdumala. Brother Evangelist Jerry Light, ato siyang patalingugan. Mayong buntag alang sa tanan, mayong udto, mayong gabi alang sa tibuok kalibutan. Kining atong sibya mga higala, doon na lang tayo mga ipahayag, may tungod ni ining bugno karon sa katarungan. Na bugno na higala nga kami gyud ang tinuod, may ubod nga, dili kami gyud kay mga bugno sa katarungan mga higala, pero asa man ang tinuod, no? Kung yung basahon ang pinadayag 21:5, gisulat kini kay kasaligan ug matuod. Na kung atong basahon po sa ilang gitawag og pagkaluwasan sa pagtubos, nga ang Biblia, no, ang Biblia higala labaw pa sa history. O sumala sa nabasa nato sa kaluwasan sa pagtubos. Nana sa ilang libro mga kaigsunan. No, page 119. Ato pa nang masusi diha mga igsoon. Muna nga ang kasaysayan higala, no, ang kasaysayan mas labaw gayud ang Biblia. Ang Biblia mga igsoon mao'y pinaka inahan sa tanang mga libro. No? Pinaka inahan, pinakalabaw sa tanan nga mga libro kaya kanang giisip ninyo nga encyclopedia guban pa din ha. Atong nasayran higala nga ang RCC wala magsalig sa gitawag nila igsuon og Bible, the Bible and the Bible alone. Wala mga kaigsunan. Ang ilang gipahayag nga okay sa ila ang tradisyon. Tradisyon okay sa ila. Apan ang Biblia nagsulti, gisulat kini kay kasaligan ug matuod. But pasabot nga kadtong wala gisulat mga kaigsuunan, dili to kasaligan ug dili pud matuod. Gawa sa masabot, sama na ng naligo. Sama na ng hilamos. Wa no basa sa Biblia. Pero pag ingon nga maghinlo ka mo, masabot na to nga naa. Pero kanang giingon ba nga makasumpaki sa balaang kasulatan, wala ka na mga igsoon. Ang gusto sa Ginoo nga ang iyang pulong mo'y atong tagamtam. Di ba ta makahimo igsoon sa pagsaysay sa matuod nga iglesia? Pinaagi sa Biblia. Pinaagi sa balaang kasulatan mga higala, dili ba di ay nato kini ma-explain nga sumala sa Biblia? Ang sa tinuod lang igsoon ang matuod nga iglesia gikan pa sa sinugdanan hangtod karon. Di ba si Kristo mingon, ang ako wala mo dawat nako. Ang ako wala mo dawat ug wala mo tuo kanako. Kinsa man gikan pa ni sa sinugdan hangtod sa panahon ni Ginoong Jesucristo. Di ba? Pwede man ang klaruha. O sa gingon sa Buhat City 38 nga adunay iglesia sa kamingawan kani adto mga igsoon katong pagkalagyo sa mga Hebrehanon sa panahon ni Moses. Nagkalagyo sila sa kamingawan, mga the Church of Wilderness. Buhat City 38 gidawat sa mga apostol.
Kung atong susyon yun ang New Testament, mga kaigsunan, ang kagubot nila, dili man sa pagtulunan, ang kagubot nila, kay kuno si Kristo, nag-angkon nga Dios. Wala sila mutuo nga si Kristo Mesiyas. Wala sila mutuo nga si Kristo manluluwas. Muna dako nilang lantugi igsoon, pero sa alay pahulay, uban pa, wala kana. Nga naman, kay kana siya, pagtulunan igsoon, iya kana sa Diyos, o gidawat kana sa mga Hudiyo, o gidawat usab na sa mga Hintil. Mabasa, Roma 3:1-2, bisan asa bisan diin ang pulong sa Diyos, gitugyan ngadto sa mga Hudiyo. Ang mga Hintil sa mga igsoon, sumala sa tagna, sa Isaiah 56:6, nga katong Hintil nga nag-alagad, higugma kang Hiuba, nagbantay sa adlaw ipapahulay. Muna nga, nanagitagna daan, mga kaigsoon. Di ba? O, muna nga, ikaw ako higala, kung gusto ka nga musubay sa matuod nga simbahan, kanang adunay pagtulunan nga gikan pa sa sinugdan nga matud pas Tagalog higala dating daan. Pero na may uban nagpatawag og dating daan, pero ang ilang mga pagtulunan bag-o na ara sa kunuhay New Testament. Pero dili ka na madawat igsuon kinahanglan gikan sa sinugdan hangtod na sa panahon ni Kristo hangtod sa atong panahon karon. Ngayon sila nga, Seventh Adventist, natukod naman sa 1863. Si Ellen G. White, nakabig ra na, igsoon. No? Nakabig sa mga Sabbath keepers. Kanang giingon niya, Seventh-day Adventist, mao na ang mga timailhan nga gihimong karatula. Pero diha na wala lang gikaratula. Mao na nga gidesisyon na nila ni atong 1863, ang Seventh Adventist, nga himuong karatula. Kanang Seventh-day Adventist, Seventh-day nga sukat pa sa una. Di ba? Sa Old Testament, Adventist Old Testament Japon, Isaiah 40:31, bulahan ang nagapaabot. Nagapaabot is Advent or Adventist. Sukat pa na sa una. Gidesisyonan na sa 1863 nga himuon nga karatula. Pangalan. Kay daghan naman kaayo ang mga reliyon, mga kaigsunan. Sa una, Sabbath keepers raman to. Wa may mga ingon nga Sunday keepers, wala. Sabbath keepers, mga kaigsunan. Siguro nasabtan nato mga kaigsunan, no? Ang gipasabot nato na gitubag lang nato ang mga gamay mga kining mga contradiction, mga kaigsunan. Kaya na may usahay higala nga magasumpaki sila, mga kaigsunan. No? Ang pangutana pastor punto por punto nagasumpaki sila. Pero para nako sangyaw ta sa maayong balita, sangyaw ta sa unsay giingon sa Biblia, mo ni ato nga katungdanan. Dili kay ipugos nato nga kitay tinuod. Ato sangyaw lang ta ang muto, okay o dili. Ayon lang na po nagpugsa. Na mag-away-away na lang punta, no? Muna nga mahimo nga walay ayo igsuon ang atong panaglantugi kung wala tay pagsinabtanay, no? Ang ato garbo lang, ako kami mudaog, ikaw pilde. Wala na mga igsuon niya na aday na mapakita nimo social media nga kuan ka, grabe ka silbi. Kuan gyud nimo nga daog gyud ka, pakawawa nimo ana. Igsuon, dili na siya biblical, mga kaigsunan, kundi imor ng kaugalingon. Kaugalingon na nimo ng garbo nga kunuhay ni daog ka. Pero sa pagkatinuod ang midaog ang Biblia. Ang Biblia igsuon kasaligan og matuod og kini kamatuoran. Juan 17:17, ang pulong kamatuoran balaan, mga kaigsuon, balaan mo na nga ayon ang unahuna ana. Mo igsuon na nga siguro nakahatag ko ninyo gamay mga ideya. May tungod sa The True Church nga akong gipahimkuan lagi nga gikan pa sinugdan hangtod sa New Testament hangtod karon, mao ra ang mga pagtulunan, mao na ang The True Church, mga kaigsunan. Pero ang imo nara ka sa nag-angkon na ka sa New Testament, o dili na mahimong tinuod igsuon kay magunsa na lang putong Old Testament, no? Mao na diha, mga igsoon, no? Watay kong panahon, salamat sa iyong pagpadalingog. Kini si kapaglaom jerilig maingon, wala kita mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan kun dili pagdapig sa kamaturan. Thank you very much. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.